Niya ako diri sa balay ni Alimukoy ron niya. Kay na ako'y surprise sa ako ang Balik ang palit bahin sa kani kay Pasko naman ron. Ug malipayon tantanan para sa atoang mga kabataan o sa atoang mga ginikanan niya. Basta Pasko, naagi manaygon. Wa gani kabot og Chris. Mao na siya atangin ninyo sa akong channel, mga katugsok at Totong Tugsok TV. Napakauban ko pa, mahal ko ka. Yes! Nag-abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon kay wala na, Pasko ko, siya. Kusaan ni anak, kusa mabulong bilanggo. Oh, nila na ang katugsok ha. Ang paglipay sa Pasko. Ikan sa sala na sa akin ang amina sa palit. Ayaw na business. Pinoy anan umay nag-antos paabot nga kaloy si ampo lamang ninyo ako ug Merry Christmas na lang. Okay. Merry Christmas na lang sa mga taong walay kasing-kasing. Barug bay, barug bay. Barug. Barug. Ako kay nabilang ko. Ari dul di makuha. Ayaw ka mo pagkaw. Ah, kada. Kung pagapahimo. Kada. Okay, ero, ay barug yun, barug yun. Mekaniko o Sa akong mga mekaniko o kanang kuan. Sa akong mga kahigalaan sa malipayong Pinoy anan kumay nag-antos. Ato dyan. Ato ba padul? Ato bang, ato bang. Merry Christmas. Ngari tanaw. Dili kay para kay Pasko ron para ni sa imuha ni lipayon oh. Okay. Merry Christmas na lang sa mga taong walay kasing-kasing. Ngari tanaw ba? Ayaw ana. Yun ani ang kinabuhi sa Disyembre, Pasko. Kitang tanan magmalipayon. Dahom ko kamong pagapahimungtan. Merry Christmas na lang. Ay, laka dyan. Sa akong mga minahal. Sa akong mga kahigalaan. Isla, atras ato, atras. Pinoy anak. Sige. Babay-babay sad. Ah, okay. Paabot nga kaloy. Iampo lamang ninyo ako. Ligawan. Merry Christmas na lang. Okay. Yay! Sama si Bang Pakpak, mo request ito tong tuksok og usa ka awit na lang. Ah, kasadya. Barug, barug dyan. Ato, erog dyan. Sige, istorya kay. Ma, record na na diha. Ari diri. Oh, kasadya ha. Kasasya initaklaan, dapit sa kahimayaan. Mahuray ang makita, ang Panagway na masalag. Ulalan, ulahan, ang kagbalay na giawitan. Awit nga malandong sa ng Pasko magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa atong mga pagbati. Atong awiton o atong laylayon, sa ron magmalipayon. Kasatya itaknaan, dapit sa karimayaan. Maoray among makita, ang Panagway na masanag. Ulahan o ulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit sa halandong, sa tanang Pasko magmalipayon. Yehey! Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa atong mga pagbaki. Ug atong awiton, ug atong laylayon, Sa tanang Pasko magmalipayon. Okay. Thank you. God bless. Yan ana siya, mga katuksok, naglipay ang Pasko sa para kanato ano mga tao. Wag tangon darang mga problema, ipon ni nato ang ato ang pagkatawa aron nga magmalipayon ang atong Pasko kay adlaw na natawhan sa atong labaw mga gahom. Ah, asa nimo gikan daytay? Ito sa kaan kanang kan sa ano? Oh, sa landahan. Ah, landahan nga. Layo din inyo gikanan di ay kay landahan pila plite nga to sa landahan. Dire gikan. Oh, So ang nang plate 30. 30 kada tao. Oh, sakto jud. Ah, kini ako atay. Kay Pasko maron. Pasensya na gid mo sa ako asang pinaskuhan ha. Kinisingkasing gini akong hatag kay duha ka request pero wa man sa koy laing naabot tay 20 pesos man gyud. Pero kasi sunod balik niyo dire, balikan lang ko kay puhon og maluyang Ginoo. Ako pa nang doblehon. Sunod kanang Pasko na gyud. Mga pizza 24, 25 ana. Oh. May mainom diha. Ah, Tagamay. unsay imong imnon tay sa Tagunsan. ah, tubig? Dire ka. Ah, inom sa dikag beer day. Problema ron na ni. Ang beer na, napam day beer ge. Kaya guys, tatay, Alay. boss. Ah, kuha lang. Me, pumar kong baso di me sa me. Dai, me. Me, Chris Buwakak, pud sila. pumar kong baso usa na. Ana. Chris Buwakak, Kaya- paparehan lang ni. Kani bayadug kuan kani. Nasa TV. Nasa sila Oo. ingon ba nasa sila. Kami mo'y artistang gamay sad nga channel sama sa cellphone, gagmay man ni cellphone nga karon kamo mo'y akong artista. Oh, makita mo sa tibok libutan aning cellphone na lang nya. Pareha nila ni Oo. kuan ba ni mga panayugdog. Ano na to? Inga to mo na sila. Oh, kami mo mga dramaturgo. Mo nila ko ba na? Oh. Mga tiglingaw kung tawa, mga bidyante ba. Ah, oo. Kana basta galoy-an sigaw ikaw na kay talent sama ni mga gitarist ka. Ah, oh. Basta maka dungog mi si mong awit nga kanang pinakanindot yod. Himuon ka na kong artista sa channel. Okay. Sige, si. Mahimong niya ka artista. Mao no? No to. Para malindot na imong tugtog ya. Na, murag na ani kanta siya nga kanang nagluto tinugong bas bukid. Oh, kana kana. Kanang naggood. Oh, kana sige sige. Kana bro. Siyakot, siyakot ba? Ikay gud, siyakot, siyakot gud. Siya ra Hindi mo tama. ha. Oh, kana nindot yun na sad siya kana karon pa ko kadungog kana da. May hinuon da. Oh. Mapili hinay. Kaya di mo madungog na cellphone. Sige kay aron sad nga magakuan ko, ako lang na sang dungagan og 20 pesos pod. Eh, anang kantaha. Di ilaharan ka galing. Ilang kablingan? Ay, na studio ilaha ba? Oo. Jutay kay loma kay mukanta si tatay. Dire mo. Tinughong. Unsay title na? Tinughong? Tinugong linugaw. May payag ako itugos nga tuluyo sa buntot. May atop kini nako haligi kawayang ko. May kaingin ako nga gamay gitamnan og mga saging. Namuhi ako mga hayop baka kanding kabaw og manok. Unyag abot sa kakadlawon ang abot sa kahaponon ang manok mamatok ang hayop mga tulog. Nag-abot sa kakadlawon ang manok mutok tugaok. Oras na sa kong pagbakon magluto akong tinughong. Ah, pas grabe tinughong day. Man, diha ako maminyo, kaminyo o tinoyo. Si tatay kato naghangyo, ang nanay katong sugo. Kami ganing nangaminyo, wa gani makaila kay ila mamiing pinuya. Payag na mo sa buntod kaming duha ka magtiayon. Sa payag kaming duha magkanta-kanta. Kay kami ganing nangaminyo, wa gani makaila. Tagsari katawa. Okay. May para tigtagay, kuti po bata ang katawa. Dala Sapa. Oh, sapa. Napay sapa. Oh, napay sapa. Oh, sige, sige, puni ko sa. Request oh, pinaskuhan sana nako ninyo. Tapos sa pa na. Sapa din. Oh, Sapa. oh. Oh, si iko o si ika nangaligo sa dakong sapa, maapdan sa dakong baha, nangaanod way susanina. Si iko may ngolangoy, si ika na makaluluoy, mo gani nakagunit si ika sa kag iko. Oh. Ning dagsa sila sa pulo, walay taong na nagpuyo. Walay makaon, way mainom, uros bato, walay tanom. Nagduet sila paghilak, walay luha na natagak. Naghukom silang duha na maghikob kuno silang duha. Apan Okay sa kayo. milagruha, dihay barko naming tunga. Nagdali sila pagsaka, pag-abot nila sa taas, ang barko ilang nasakan, ang barko di ay karaan. Ang barko Grabe ilang nindot, ah. nasakan, ang barko di ay majilan. Yes! Okay, God bless kaninyo. Daghang kayo salamat ha. Sa inyo pinaskuhan unya. Ah, isa mangita sa kog 20 diri. Huwag kang man. Ah, thank you. God bless kaninyo taya kay salamat kayo sa inyong pinaskuhan nga gihatag karon akong adlaw. Dako kay kalipay nako o tanan mga followers o subscribers ni Totong Tugsok. Mao ni siya yung ako arong mga silbi mga maguwang nga nanaygon kay may mga edad maguwang ni nako sila oh. Oh, pwede, sige, pwede po na niyo maganda. Anang pakakadlawon, gituwayan sayo sa agalon. Wa pa gani ka humagkaon, siya ay disangon. Kapaw makaluluoy, dagaguyod sa darong kahoy. Bisan sa iyang kakapoy, niyarang giasoy-asoy. Anang pagkaudto, gihigot sa landong kahoy. Batugan sa lamok ug langaw, ikog ug dunggan ang iyang ibugaw-bugaw. Hilak ba? Human na to. Ah, okay kayo. Nindot kayo. Ikog og dunggan ang iyang gibugaw-bugaw. Mao gina siya mga katugsok ang hayop. Wa gyud laing ibugaw ana sa tinuod. Sakto kayo kang gikanta ni tatay. Mao niya siya ay ako na tay si Tutong Tugsok unya. Kamo si pangalan niyo tay? Si Felix Halandubon. Ah, Felix Landombon. Felix Halandubon. Ah, Bakalsoy maplido. Ang middle name. Ah, middle name. Nya imo ha? Loro Gonzaga. Ah. Puro Gonzaga. Ako de si Tutong Tugsok nya. Makita ko ninyo sa ako ang channel. Oh. Oh, pwede sad og dako nga radyo. Kita ra gyapon ta. Oh, sige, ta salamat kay God bless kaninyo ha. Oh, mao ni sila taon ako ang mga kanan niya, ang mga bakalso. Pati daghan ang mga bakalso tayo sa gaas. Oh, gaas dapit. Oh, tagiwat ra mo na praktis kung inahan ba. Ah, oo. Lumon mo pilido kay ina mo bakalso. Oo. Ah, sige. Sige tayo, salamat kaya. Mangitas ko 20 diri tayo.